Sunday Gospel September 17, 2023. 24th Sunday in Ordinary Time. Ang SAMBINGAYMAHITUNGOD sa SULUGOON nga wala MOPASAYLO Mateo, Mount 18:21-35. Anya miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Mount 18:21. Si Jesus mitubag, dili kay makapitora, kondili kapiton kapito. Mount 18:22. Kay ang Jingherian sa langit sama man sa USA kahari nga nakigusay sa mga utang sa iyang mga sulugon. Mount 18:23. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidalangadto kanya ang USA kasulugon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Mount 18:24. Ug tungod kay wala man sa iya igong ikabayad sa iyang utang, misyugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga USA kaulipan, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Mount 18:25. Miluhad ang sulugon at tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay biran ko ra ikaw sa tanan. Mount 18:26. Naluoy kanya ang agalon, biu sa gipapas niya ang utang sa sulugon ug iyang gipalakaw. Mount 18:27. Milako ang tawo ug gikasugat niya ang USA sa iyang mga kaubang sulugon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya og gituok, o giingnan, beri nako sa imong utang. Mount 18:28. Ang iyang kaubang sulugon miluhad ug nagpakiluoy kanya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha kay beran ko ra ikaw. Mount 18:29. Apan wala siya mosugot, hinunoa, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Mount 18:30. Sa pagpikita sa ubang sulugon sa nahitabo, nas ubos sila pag-ayo, ug nagadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Mount 18:31. Biu sa gipatawag sa agalon ang sulugon ug giingnan, banyaga ka. Gipapasko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Mount 18:32. Angay ka antang maluoy sa imong isig kasulugon, inggan nga ako naluoy kan imo. Mount 18:33. Nasuko pag-ayo ang agalon, ug gipapriso niya ang sulugon aron saylotan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Mount 18:34. Ug gitapos ni Jesus ang sambangay sa pag-inggan, inggan yusab niya na ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga ato sa langit kondili kamo mo puselo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayod. Mount 18:35. Reflections Mateo, Mount 18:21-35. Asterisk 21, kapito pailepulo ang 70. Itaandi sa Gen. 24 minuto pasado alas 4. Ang pagpaselo angay ipuli sa panimalos. Ang mga pulong ni Jesus nagpasabat sa walay kintubang paselo. Ang PASAYLO. Asterisk 23. Ang atong kasaypanan sa uban baliwala kon itaandi sa atong kasaypanan sa Dios. Ang Dios nagpaselo sa tanan, apan maglisod taghatag og higayon pagpaminaw sa nakasala nato. Ang Dios wala man gayo sa iyang katingod gikan nato, apan nanggayo ta sa tanang husay sa nakasala nato. Nagpakita ta gawi sa maadtong dawtan nga sulugon. Kining sambangay mo utes sa mga problemang personal. Sa atong pagpakigbisog sa pagkab-o og sosyedad nga maangayon, sama sa Dios, paharyon nato ang diwa sa paselo, imbis pagdumo og panimalos. Nagtabang ni nato sa dugang pagsabat sa todling sa Biblia nga nag-inggan, ako ang panimalos nag-inggan ang Ginoo, ang matag USA makadawat gikan ako og husay sa iyang nabuhat. Ang Dios dili maningil og husay kabahin sa kaugalingong katingod, ang atong utang niya, apan maningil siya kabahin sa mga katingod sa mga gagmay. Kay dili sila makabayad, maningil pod siya alang sa mga nagbasol og nagbag o apan wala pa sayluwas sa uban. Ang ikaupat nga woli sa Ebanghelyo ni Mateo gitapos ining sambangay sa paselo. Sa kanunay, ang simbahan wala magpakita sa kahingpit nga angay ining puyan. Apan dili ikalamod nga sa kanunay, nagsangyaw ni sagab nga og kaluoy sa Dios ug ang mga tawo nakakaton sa pagpaselo, amin heart.